Hey, kumundo. Ano? Isa mo. Naman. At nagahay mo. Patay buangat gabi ang pagulatan na mo eh. Inuya bagi pangita gid mi ato. Matay tuon ako si Bertoy. Bertoy. Ay, sa mga pabloy. Atay tatong pagulatan gabi nga. Pangita ta eh. Nita ba nita? Kado kita ani ba? Sa man. Layas ta? Tara, layas na. Ah. Matay. Ino, naging ang plano natin ang layas ta. Ayat kita rin sa mangita na ko trabaho. May pa. Makakwarta patana. Bitaw, kapuya na bitaw standby. Sige pabanto ang dalan kapoy nagaisig tagay. Ay, sakto. Pabloy. Ngita na trabaho. Mga doon si Tatoy. Tara, tara. Tara. Libangon, apa itu? Uy, si Pabloy manig si Bertoy ba? Nagdali man asa kang lakaw ni. Ako sugaton din. Pabloy, Bertoy, asa mang lakaw niyo? Burag nagdali man. Ay, mangita lang tamig trabaho. Tatoy, nagikapoy namig tambay ba? Lagi kay kubala nang tinumog si pangulatan ng mga kuan bugoy. Ah, ay mala ba? Sa may nakaon nyo, kursunada na kayo mangitag trabaho. Oh, lagi. May nala, makatabang pa ba sa mga pamilya? Kapoy nang ipabadlong ng mga ginikanan lagi. Ay, sakto, Pabloy, Bertoy. Nakoy kailan nang ito atong terbante. Oh, sige tay, salamat kayo ha. Okay, kay na itong amigo ba? Sige, sige, dasa mo ha. Tawagan sana ko. Hello? Isa na. Uy, boss. Si Tatoy ni. Uy, Tatoy. Katawag man. Si Toyo. Nakoy mga kauban diri, boss ba? Nangitag trabaho. Kasi bakante dia, mga apply daw sila. Aw, Toy. Kumpleto na ba akong mga tao? Ina lang sila basi gusto nila sa unsa na trabaho. O boss, akong pangutan-on, boss. Sige, boss. Uy, Bertoy, Pabloy. Dito naman daw yung mga tao. Pero naingon siya, trabaho ba mo bisag unsa? Ina nga mo trabaho, may bisag unsa nga trabaho. Importante nga natin trabaho. Ani, sige, tawagan sa akong balik ha. Hello, hello, boss. Trabaho daw sila, boss, bisag unsa. Ah, sige, sige, sige. Ako rin tawagan si Mr. Natoy. Pero, tulo ra ba ka tao yung ipangitan? O tulo di ay, boss. Apil na lang ko. Tulo, para tulo nami. Ah, sige, sige. Sarapan niyo niya. A few moments later. May adlaw da, boss. Uy, may adlaw po to eh. Ano yung mga kauban? Ano, diba? O, boss. Ano ni sila? Pila-ila mo. Uy, boss, may adlaw. O dahil si Pabloy. Uy, boss, mayong adlaw po. Ano si Bertoy? Mayong adlaw po. Tara, kay ubanan tamo ka, Mr. Natoy. Tara. Uy, si Mr. Natoy. Ayo. Uy, bulanta. Asa man itong ngitag trabaho? Anda, uy. Tara. Ay, Mr. Natoy pang tabaghak. Lapsaw, manda ini. Patay, kay trabaho na to. Ani? Nak, pandamay. Dili baka ni scam. Ay, muni sila. Mga dagko og paa. Uy, ngulitan niyo, murag lain ng trabaho ani. Mr. Natoy, mulis ako. Manibala nila. Bye guys. Julia. Uy, mulit ta. Asa mo pa ingon?
Ang uli. Sige, sige. Buang mga sanina. Patay Papsoy. Bertoy. Kontrata mo dito ni Bukantoy. Sige ba? Paghubong nagsalina ba? Ah. Ay, ka mga mapso. Sige, sige. Muna inyong trabaho, dalon mo Amerika para himo ang mesigi. Sige, isa-isa mong paso. Ya, ikaw, paso na. Hoy, ikaw! Kanang nasa tunga, halang paso! Paso, magalit ko. Ano ba? Hoy? Hoy, ikaw, last, paso! Paso ba? Sige na lang, eh. Oh, sige, andam-andam mo kay dalon mo Amerika sunod adlaw. Damay naman yung trabahoan eh. Yung bagay, matalit mo sa tuwag. Hindi mo naman tagbayot diri. Blappers. Blappers.